Samtang aduna na usay laing nagpositibo sa COVID-19 sa Dakbayan sa Talisay. Mao na kini ay kaupat nga kaso nga natala sa Dakbayan. Si Lian Sinkulan sa report. Gipahibaw ni Mayor Samsam Gulyas nga ang nagpositibo anaa nagpuyo sa Upper Kaduldulan sa Barangay Lawaan 3. Si patient number 4 na-admit sa Vicente Soto ni adtong Mayo 4 ug nakuhaan og swab test ni adtong Miyerkules. Gi-admit lang siya sa Soto. Then gitest siya. Maybe I think it's standard operating procedure dito. Then ni positive siya. Gipahigayon usab dayon ang contact tracing o gibanabanang napulo ka individual ang adunay close contact sa maong pasyente. Gikatakda silang i-swab test karong adlaw. Nag-contact trace nami, then nabalhin na og isolation facility ang iyahang mga direct contact. Sa pagkakaron, gikordon na ang entrance ug exit sa Purok. Gidisinfect na usab ang lugar kaganihang buntag. Mato ni Gulyas, aron di maglisod ang mga molupyo sa dapit, hatdan sila sa ilang konsumo sa sulod sa pipila ka adlaw. Uban Renante Quiñones, Lian Sinkulan, Balitang Basta.